Hayig soon, maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imuha karon. And ang pulong sa Ginoo nga akong i-share makita sa Proverbs chapter 3 verse 8. Ana siya, kun buhaton mo kini, sama ra kini sa maayong tambal nga moayo sa imong mga samad ug mohupay sa imong kasakit. Ang passages niini nagahisgot about sa tambag alang sa mga batan-on. Ina-emphasize niya kung paano ka mag-encourage or kung paano magtambag sa mga kabatan-unan. And sa verse 8, ina-emphasize niya kung paano daw ka encourage sa mga kabatan-unan and kung paano sila mag-obey sa maong mando or tambag sa ginikanan or kanang tambag also sa Ginoo. Ana siya, kung buhaton mo kini, samar kini sa maayong tambal nga moayo sa imong mga samad. It means di ay as a mga youth or bilang mga kabataan, if we obey the Lord, if we obey our parents sa ilang mga maayong at tambag nga makahatag sa ato kanang kadasig and also makatabang sa ato katong klase nga tambag if we apply that kind of encouragement sa atong kinabuhi sama daw to sa tambal nga makaayo sa atong kasakit, which is good. Wala may kanang tawo nga maga-encourage sa kanang mga anak nila nga adunay kanang dili maayong kahimtang. All of the parents naga-encourage sila sa ilahang mga anak nga adunay good lesson and also kanang adunay maayo nga kahimtang. And this verse gina-emphasize niya nga if kato nga mga tambag i-apply nato sa atong kinabuhi, most especially ang tambag sa Ginoo, kung i-apply nato sa atong kinabuhi, dili siya sayang or dili siya kawang sa atong kinabuhi. It because the command of the Lord is makatabang, makaayo siya sa atong kinabuhi. And kung tumano nato to, naatay ka ng ma-benefits. And what is the benefits? Makaayo siya sa atong kinabuhi. Makaayo ba nga sama sa tambal bitaw? Kung magatake ta og kanang medicine, we expect katong medicine nga ginatake nato, makaayo siya sa ato ang lawas. And sama pud na ang tambag sa Ginoo. Kung tumano nato, i-apply nato sa atong kinabuhi, makatabang siya and dili siya sayang.